sunod nga programa kay nagsimbolo sa litrang SPG, striktong pagtudlo ug paghiya. Ilabi na sa mga tema, lingwahe, violence, sexual, horror ug droga nga dili pwede sa mga kabataan. May adlaw kanimo Ate Claro labi na sa mga suking tig pananawan. Kining kaagi nga akong ipaambit kanimo karon mahitungod kini sa akong amigo. Pagkakandingo naman lang yun niya, Ate Claro. Wa gabae. Gani diha to'y higayon nga nagauwan nga padulong na siya maligo. Apa nagpayong pagyudin taon siya, Ate Claro. Ambot ba? Wajud ko makasabot niya. Murajud siyang iring hadlok mabasa. Ayaw, di ma! Makafeel lang gani siya o gamay kayong taligsik, Ate Claro. Mupasilong jud dayon siya. Ultimong tubig, Ate Claro, nga imno nun. Iya pa jud kining initon. Kay takigan lagi in taon siya kung makainom og bugnaw. Mairkunan lang gani og pinakol, Ate Claro. Musulirap na ang mata kay gikabuhi na siya. Gani, makatarong lang ni siya og kaligo kung ang tubig sa planggana butangan og init tubig. Wa gabae. Pagkalisod naman lang jud i-spilling sa sakit sa akong amigo, Ate Claro. Maski ang mga doktor maglisod usab og explain ni ini. Gani diha toy us kaadlaw ni ana, Ate Claro, nga among gipabisaya. Ug kahibaw ka ba kung unsay finding sa tambalan, Ate Claro? Nasudlan kuno siya sa espiritu sa kanding ug iring. Hinungdan nga mahadlok siya og tubig. Sa pagpadayon sa ko istorya, Ate Claro, na late na lang gid taon sa klase ang akong amigo. Wa siya magdahom nga sa pagpunay niyag paabot kung ano sa amuhunong ang taligsik. Tulin ra ba di ay kaayong ni dagan ang oras. Maunang ang ending nang hilamos na lang. Ayaw, di ma! Ug maukad to ang kasaysayan sa iyang suliran. Dongga, bisag bungol ka.